makumpiyansa ni mo tanggol. Murag na alang-alang takatoy kayo na. Balik ko taka dito tanggol. Di ko makumpiyansa ni mo tanggol. Nakabalos na gyud ko ni mo tanggol. Pero di ko makumpiyansa sa imo ha. Murag na ulian na gyud ako dagway. Pero napay lang paggamay. Pero di ko kumpiyansa ni mo tanggol. Murag wa taka na alang-alang. Pero na alang-alang di siguro ka. Murag dito magsilbi dito akong ihi na higayon na. Nagiliguan ta ka. Dapat maigo ka ni sa kabala. Murag di gutom ko na may ikaw ang saging. Pero kung na, balikod ka. Tanggol. Pwede na, di pwede na. Balikan ta ka. Uy, David. Ikaw man na. Naon sa mga katay? Ano man naglak kay ma'am ka? Pero kung ba makanapakita? Oh, nabakay ko. Tumas kang tanggol. Huwag ko kabalo sa tuloy kayo na. Pero nabalsan ako siya. Pamagi sa ihi. Pero naalang-alang dito siya. Ako to sa panusan sa isa kabala. At tuon na to siya. Patay ko. At tuon na to siya. David. Tuon na to sa tanggol. Tay, ano tay? Ano na ito kitanggol? Tara. Bakit tayo ng katay? Tungod sa mga iyan, ako yapan ko gamay. Karon katay, nana akong pinakataas na armas. Tay, karon katay, nana akong pinakataas na armas. David. Nasa tanggol na David. Tay, karon katay, hapit na ta magsugat. Magulat ka. Dito ka, Adi. Tay, dili ko adi. Lagaw. Dito, Adi. Di ko, Adi. Bantay na matanggol. Mura, nasi tatay. Uyog si David. Tay, pagkuban mong duwa ni David. Ay! Tayo pa. Sama-sama. David na, David. Tanggol. Tanggol. Pasang ka na ko tanggol. Taas kayo dyan, kamulat. Di pwede. Tanggol. Sama-sama. Pastilan asa kakikan na ng armasa. David, surang-surang patay ka. Bayas mong tatay. Bangok, ihi. David! Sama-sama. Papatan kita! David, dawatan na! David! Tanggol! Impas ka, David! Iligan mo akong bala sa Armalite!
Tanggol! David! Karong tatay, hindi ka, wala bala ko. Armalite. Hindi ka, wala na ito bala. Karong tatay, bumpas ka na ron. Karon ka tanggol! Asa ka tanggol! Wala na si David tanggol! Asa ka tanggol! Karong tatay! Karong tatay! Naruto po dyan! Po si tatay! Po si tatay, si David. Tanggol yung pinakagwapong gaig ulo.